lalaki din. Anya, nag-loan ka iti 200,000 iti bangko? Manang? Nya manang. Manong ko naman O sige, manong no manong. Nagdakdal mo din agatag dayjay. Pangusaram ko ma. I-down kong road. Mga alak man itinulugan na lugan. Anya? Tapnuman ad-adda nga umapal dagiti kaduak iti trabaho. Nang runa dagiti kaaruba. Nang runa dagiti adanilo. Kunamlanot iso ti kabaknangan dito lugar tayo. Ha? Amam, nalabsak iti na minsan nga aldaw. Agbilbilang din iti kwarta iti balkon da. Anya? Talaga apal palastogan nak dagiti adanilo. Ha? Para makita man, masigurado nga umapal to iti lugan nga irwar ko. Lakay, sigurado ka kadi amayat ti makinana jay lugan agatangem? Uwan ba kay? Di ka madanagan tamayat da jay. Sanak mo't siguro alok ko ni paring Elmer no bilang laan. Sa bagay matkit di Kat, kaano tinagsaritaan nyo apa nang itulod na dito'y itilugan? Unton bigat ba kay? Isong sagaan akong ti kwarta pagbayad takin ko na. Kasta ka di? Katwa na? Ay na, pakaragsakan tamot ni agasawa ang maaddaantan iti kabukbukudan alugan. Uwan meron ba kay? No adda apitin tanatan. Siya akong ti mangipan ijay trading post. Saan na naskin pa nga bayad tayo ti mangitulod. Uwan nga rod lakay, iso adakkel a pagyamanan ta. Oray sikan hang tilogan na ginatang ta pa kay. Kit agluto talat tamod ti basit a pagsasangwan tayo. Ay katwan alakay, nasaya at dahi ka na panunot mo. Awisan to amin nakaruba. Tikas ta, ado tayo, naragragsak. Uwan lakay, syakti makaamo ang mga awis kadagiti kaaruba. Ay na, agyaman akunay ha. Tao may nakawisan, Nora. Uwan na. Awan anyaman na. Umay kayo nga umay ha. Uwan, balasan ko. Umayak. Awisot tumatan dagiti anak kan apok. Uwan na. O sige nga ron ha. Inak pa di tabalay damanang Lydia. Inak man mat-awisan ida. Bareng makaumay da, no saan da abisi. Ayun adan samot ni Lydia ijay balay da. Nalabsak itay amadama nga aglablaba. Anya, blessing jay lugan nyo, unang mare. Uwan mare. Second hand laang matkit di. Ngam agluto kami latta. Imbag lang nga damot basit a pagsasangwan kayo. Anya nga inubilang tiluton nyo. May sakilo ang manok, may sakilo ang papaya, kasta ka din. Anya? Mala, umay kaming tong ibagak iti kapsat ko atumbong. O sige mare, agyaman ak unay ha. Umay kayo nga umay. Anya, Danilo kan Nora, agpa-blessing day tilugan. Kun ka nung arod, manong, second hand laang jay lugan da. Ngam ipartsanda ka nukit din. Ay, una yun na kinapangas ni Danilo, na imbag kumamit no brand nyo. Tapno saan anak kababayin kadagiti dumaray. Ha? No karag-karag tumit lang, ay uray sanan. Iso pa yan, among matan ti ugali dagiting agasawa. Pasikat da. Mala mapanta. Itaan taman no anya ti partyenda. Makapaulok. Blessing tilugan akarag-karag. Ay
Ay naku, Marinona, naimbag man, tanaaramid yu pa anagawis itiado at tao, kat karag-karag mo't gayam di lugan nyo. Ha? Hay, no sakti si ka, saan akong anagawis iti tattao. Nakapabay. Anya? Kanya mo itong dilugan nyo, Mari. Apay, awan ka din ti sabali ang mabalin nyo agatangan. Kas nalugan ka graraman. Anya? Ang mala, ragsakin tayo lata. No da ka rin tumat ti agpa-blessing itilugan mi. Umay kayong tumat, ha? Nyamatan pare. Apay, awan ka din ti sabali alugan ang mabalin mo nga utangan. Ha? No kasano ti kinaalas yung agasawa, isumat ti kinaalas ti lugan nga inutang nyo. Unay ko dito na nagsasawa mo, pare. Ibagbagak lang matipod no pare. Aywan gayam, asino nga imot tinangutangan iti lugan mo. Ha? Ay, kwa, pare. Pinutang ko lang, iti may sangam mo. Oh, kitam, karag-karag lang arudin alugan, ng utang pa'y lang. Anya? Uray kitam to tilugan ko pare. Brand nyo ko naman. Ha? Ay, kastaya. Ikat, nasaya at ano kasta? Sana kasi tilugan ko, pang natinglaan. Siguro, tilugan mo, tas lalugan na kiti babak na. Isus pare, saan lang akasla. Talaga pang mayaman ko naman. Kas jay at tilugan ang may bagay a blessingan. Saan akas itilugan mo ak karag-karag. Anya? Unay mo tindagi dyan nga agkabsat. Ugali da talaga tinauyaw. Ay, huwag nga rod ba kayo? Bayamon. Kas iti kanayon nga ibagaday di inang. Awan ti makaabak iti tao anapakumbaba. Gusto ka ba kayo? Iso nga no anya man dagiti bagbagada. At tali na talata na pakumbaba. Wala. Ibaga dalatta ti kayat da nga ibaga. Uy, baka madig ti agibalbalas. Baka amaw ti panawin ka na kwada. Yan tilugan ta. Manong? Good, sister. Ay no, brand new at talaga. Una, iso na lang, tadakkel mo't kumaitin iti binulan. Kabangan tamat abayadan. Agtrab-trabaho tamat ato nga. Saan aya? Ay katuna, at danto pa iti may salugan nagatangak mo nun. Anya, kaya't mo asawan, duwan ton tilugan ta. Good, sister. Dua a brand new alugan ko naman. Saan akas king ni Danilo? Pa-blessing pa'y kanumot. Karag-karag tumo lang. Wan nga ron di dala agpaing agasawa. Kasla proud da pa'y nagpa-blessing itilugan da. Di dala pinanunot nga iso dala ang tikas itilugan na dito lugar tayo. Graraman da nga ron unay. Kasta unay ti panangipanakil da iti karag-karag alugan daw. Anya, umutang ka kanya kiti kwarta ko na, Pepe. Hindi ko matatang. Nay, itaman pa yan na panunot mo, ti umay umutang kanya. Tata, adda nga ning planok agumatang iti may sapay alugan. Ha? May sapay alugan, kunam. Wan man tata. Ay kahit una, kurang pa'y gayam di may salugan mo. Wan tata, kayat ko ti dua. Tapno mas naaw man dagiti kaaruba kan katramakon. Anya, Sa nagyaman ako na yata ta, no pautangan nak itigatad ngay bagbagak. sige. Umanugo ta. Magaramit tayo di kasuratan. At ikwartak nga utang kahit agporsyento. Ayun na tata, awan parikot iti data.
Di kay madanagan. Iti kabiitan a panawon. Masiguradok a mabayadak matlang ti kwarta nga utangag. Amom lakay, naibaga ni Mari Donisha kanyak ngay, anapan ka ni imutang ni Pepe iti kwarta nila kay Pidong. Ha? Tapay ka na. Pangaramatan na iti kwarta. Bakit? Igatang na kano iti may sapay alugan. Anya? Ay, agasim ma. Ito lang ang lugan na kabarang-barang. Gumatang man na. Anya ngay ngarod. Ada ngarod pagbayad na. Gumata. Sa bagay mo kidiya. Gumatang, tada pagbayad na. Bakit? Kasano da ito yun? Awan piso amin dito ba? Ay, Lord sister. Panagsusweldo ng agpaiso iti kalman. Manula ang tinasweldo. Tanakaltasan mo, gapo iti salary loan ko. Kat agpada ta, manula ang tinasweldo. Tauray siya, nakaltasan mo't lang. Kasano da ito yun? Sapay inton bigat di pa nagbayad ko kumay tilugan. Aywan, gaya man niya. Ay na, agkakanakin. Kasanuatan, amang ano adamom amabalin apagutangan ta. Brada, kita aman niya, awanin ka nanta. Sino nga iti pagutangak? Nila kay Pidong lang matiamok. Ng mabainak, tadyak pa'y nakaititad iti utang ko kanikwanang. Oh, apaya kasi na aburido ka, brother. Ay, parikot ko nga ron tilugan, sister. Ha? Duang aminan abulan ajak na kaitinag iti bayad ko. Anya? Guyudin dan tuki di. Ay, awano no. Anya? Ay, saan ang mabalin? Agpanunot ka iti mabalin mo apagutangan. Nakababainan akadag iti tattao. Numaamuan daan naguyod ang tilugan ta. Ay, awan nga rod kiyang muk apagutangak, sister. Awanin, apalagang. Kastoy. Hoy, kasan mo tama ka panigit-igit? Da ka no checkpoint ko na ni Manong Jerry tayo. Ha? Kasta ka di? Ay, una yan. Domingo kita. Ngam no apay nga adalat ta checkpoint. Napalabas ko danora kan Danilo nga agasaway tayo. Pagpaili daw. Anya, nukas na. Registered tilugan da. Ay, kato na. Saan damot ama panlata? Nukulorong tilugan da. No asino pa'y ti kolorong tilugan niya. So pa'y tiregistrado. Hindi ka madanagan. Itisaan ang mabayag. Mairegister ko ti dua alugan ta, sister. Tangay, manubutin na bulan asaan ka nagbaybayad iti utang mo, Pipe. Tilugan mo lang ang tikuyudag. Ha? Ano pa hindi kang bugay mo, tata? Uray ak nga uraykin ka. Naimbag kumamit ano awan pagbayad mo, kit umay ka iti balaya makisarita. Saan may? Ha? Kuha tata. Pasensya kaila ko man. Ay, awanan ti ado pa asaritaan. Total, nadyay mo't lalugan, tinagipan nam iti kwarta nga inutang mo kanya. So nga awan maramidam, buko nakaguyudag. Maasilo kumamit at tata. Ay, saan? Pagmayat ti saritaan ta, iti may kaimutang. Ganday, kilaat mo tin na saan ka nagparparang kanya. Pasensya kaila ko man, tata. Amuyo mo't abisi ang unay iti trabaho. Ay, sana na itatirason. Sana mabalin kanya ti kakasta. Pasensya ka lang ay. Anya, awanan di
umay sa alugan ni Pepe, nana? Awanan, iso ka no ti pinagbayad da iti utang da kinila kay Pidong. Anya, gusto lang da nga inaramid nila kay Pidong. No apay-pay lang amin ang nagtaltalak ang nagpautang iti dayday at tumboy. Ha? Kasta unay apa nangilas-las tugda nga uray la dua-dua ilugan da. Kamanya nga ita utang met gayam. Naimbag ano awan met tanti mangguyod iti may sa alugan da nana. Ay saan tay nga amaw? Ang mga numakla at tayaw adaman ng timangguyod. Kat kunak man no kas dayday nana. Aniya akas, pangalaan da kumangay matipagkas da iti brand niyaw alugan. Na ibaga kanu ni Pipe, di na minsan. Ako lugan kanu da iti lugan da. Aniya, kundi lugan da iti dua. Ngampasig matgayam nga utang, ipalastog da pay. Itay kapay nga gungungat, brother. Kano lang, idi ginuyod ni Tata Pidong dyan may salugan. Sa ito, maguyod manen ti may salugan ta. Anya, kasano ang maguyod manen ngay bagbagam? Manunganinin ang bulan, ajak nakabaybayan. Awanin maaramida ka, naguyudan da. Anya, ay, kasano da ito yan? Awan ngaminin ti ang ataputanga. Wala, ay guyudan da. Anya ngay nga rod. Ang gurnunak man yun ay ti kwarta. Kainton sumaruno. Ikaskon. Saanan nga installment. Adaman na damagak, Mare. Pudno ka di? Nga awanan jay dua alugan nyo? Ha? Ha? Chismosa ka talaga niya. Nakadamagam itiray ka. Ha? Adala na kaiba ka kanyak. Isu adam damagak no pudno. Wan, pudno. Awanan tilugan mi. O anya, naragsakan. Saan mat kidya kasta, kumare? Pampanunutok lang amin. Nukasan ti panangipalastugyo itilugan nyo, idi ka barbaro pay laeng. Ha? Naglastog kayo nga agkabsat. A brand new tilugan nyo. Ngampasig mat gayam nga utang. Kolorumpay. Isu asan anasaya at tinapalangguad, Mare. Uy-uyawon nyo idi tilugan mi a second hand. Ngam ayos laeng. Taaging ga ita, kat adda pay laeng. Uray karag-karag. Ngam saan mag-akilorom. Gan may sa, saan nga utang? Akas itilugan nyo apasig mo sa installment. Nakauy-uyaw kayo ngamin. Isu akas ta. Awanan kayo itibain. Uray ibagam itikabsat mo. Total, pudno mat. Tinalabos a kinapangasyaw. Saan ang nagbayag tilugan nyo kada kayaw? Bueno papagayam, ditan tinagkipusan ti may sapay ang pakasarita ni Tibiyag. Dito'y drama tayo. Aniya laki din. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay Panang Tarabay. Aniya laki din. Mana? Uminom tagad di pare. Di ka matanagan. At dapat kwarta kapag gatang iti arak. No, bilang lang. Uy na pare. Pasensya ka na. Sigapa lang di makamoy ta pare. Di ka matanagan. Sakto mo iti makamo. Iti inumin ta. Sikarang inumin ta. Sikag. Di mat pare. Awan mati parikot kanya. Wan pare, yung nakababay lang damot ah. Saan man na tayo tayo magpagkan pare? Uminom ka ngiti. Ag-enjoy ta, kabayatan nga dapay may gatang iti arak. Wan pare, uminom ta.
itin ijay murdong ti kayo si Kabunjing. Apay ko mga mapanak. Ibidin na dyan mordong ti kayo. Sige, Rela. Ang mauyong kan sa akin. Hel! Saan nakmagmuyungan niya? Uray asino a babae! Saan a makaanos iti kastang ugalay? Amamad nga ado ti maaramid dito balay. Ngam day takit din na pan inom tinar-aramid mo? Pasensya ka kuman bakit. Naganasak matendim minaw. Diyak na po da na rabi magaya may. Anya? Mala, hindi ka matanaga. Dahil dyan ti maudi ang panaginom ko. Saan na maulit na? Anya? Ha? Jak lakit di patyan day Kabunjing. Sika, saanan nga uminom? Ay, por Diyos por santo, awan lat ang mukaon. Sika pa'y laang akas lamatay, no saan apagnaan iti arak day takarabukob mau? Hindi na. Anya ko na, Mare. Kasta unay manen abartek nilagay mo, idirabi. Ay nawan mare, maistresak nga rod kan kwa na. Awanin ti aldaw, asaan amabartaw. Asino kumati saan ang mais-stress, Mare? Kat oray nilakay ko. No nilakay mo, kat inaldaw ang mabartek. Ay na, nilakay ko mat inoras-oras. Anya? Un, Mare. Ay na, dandanik la pang oro nilakay ko. Gapumutla ang itinalabas a panaging inom na. Ay, day tangarod ti problema kadakwada. No kaanuda nga tang asardengan ti kinamamartek da. Ay na, saan tan amang namnama asardengan da day tanga ugali da. Siguro, sumardeng dan tulaengan numabangkrap ti factory ti arak. Anya? Gutwan, mamartek nga ron. At daaya ti makaadiw kadakwada. Awan, Mare. Arak mo day tayo mo't mubunjay. Panghipanap nga iti day ta. Nakayumot tata. Kan mapanmiinuman na. Alangan ba't amapan ko'y balang. Aniya. Ay sika talaga. Kasla di kalmadlaag ang nakita ka. Akas taon ay abatak mo. Sa ita, mapan kay madano umigaw. Kasta talaga tata. Anyang ingarog. Kaya da kwarta nga igatang ida. Malaksaid, nuawan. Anya! Ang mga no kaya di umay data. Itabay lang, aw-awisan ka. Mapantay kid di uminaw. Ha! Ang mga no nalipatan nyo tata. Nga awan ti arak ijay langit. Iso nga itabay lang. Uminom tayo nga uminaw. Iti kasta, agigiddan tayo nga uming pisti barana. Ha! Uminom pare Pedray. Ay, kahit duwe na pare. Anya lagi din. Kagay pare. Ay, wandayam. Ambom nga. Pare. Awisan kita nila kay puta. Ang puta. Puta linagan na. Di na magkayat yun. Unang mga ano sana mamartag iti. Iti saan tayo unay alakay. Lalakayan na KJ ko naman. KJ? Wan. Killjoy pare. Hindi na mo makibagay. Mangawis kinkwana nga uminaw. Puta talaga. Walang agpaiso niya. Anya ay kumanusan ngay may. Whatever. Una ka. Makainom talata mo. Oray isan nga umay na dya puta. Apay maawanti sa ngerdarak mo awan da dya alakay puta para. Puta. Ayun mo ta.
We can drink without him. Correct. Whenever we want, we can drink. Kunulaw na pare. Inayon mo ba pare? We can drink whenever we remember. Yan lagi. Anya, ayawan mano ni Bunjing ije balayaw anak ko. Awan nga rod nanang. Ay na, itay-pay bigat ang pimanaw. Naku na nila kay puta, anasabat na kano anak kaigam iti arak. Aniya, ay na, kat sigurado nga rod manan anapan da iminom kinipidren. Lagiti awanan bain at talaga. Ay na, agawid laday di lalaki, talaga ang makaraman kanya. Ha? Awanin at talaga. Ipatay ni Bunjing ti saan na apanaginom iti arak nanang. Ala, bay aman ako. Baga akto man dayjay nga anak ko. Wan man nanang, barang da kayo ti denggan na. Awan nga minkat no siya. At katawaan nak no kasjay nga agong ungetak. Nagawid ka pa lang, ha? Bakit? Kanya ka matang. Sumuso ka tagpay lang. Namanta ka man hindi to entry, tawa na karupa nga. Nga, agong-ong. Anya? Anya nga rod ti kayat mo? Maragsa ka na iti kastang aramidam? Awanan ti aramidam iti biyag mo, Bunjing. Talaga nga impamay samon ti panawon mo iti panagin inom mo. Salbag ka! Anya lagit ni bakit kumay. Pasat ti biyag ti sagpaminsan na ba nagbartag ba? Anya sagpaminsan may pagbagam? Sagpaminsan ayamat day ta inaldaw. Kasla ag sakit ka ba yan? Numalanganan day ta karabukob mo. Asaan ang makaraman iti arak? Ay na, una yan day tinakapimpintas nga asawa ka. Gusto ka de, sana bale, tanag-aawid akong baka. Di mo ibaga ahuston! Huston ka talaga ang makapahay vlog ka! Awan sir-serbim nga asawa! Isublikan sa matan itinam! Salbag ka kita! Ay na anak ko, pangaasim man nga men. Sarda nga mo, unday ka kinamamartat mo. Asus, awanan ananang noy sartang ka. Ang mga noy patay ka. Awan ton ti Bunjing nga anak yan. Aniya? Awan mat ti matingar aramidag nanang. Sa anak mat nga agwal-wala, nukas di amabarta ka. Uwan ngamga po iti pa nagbarbartet mo. Pulos, adimon matultulungan ti asawam iti balayo. Ha? Imbes aday ta oras mo pa naging inom. Katinulungam ni bakit mo, inasayahat ko ma. Apay, nagsakit ka? At daya ti maitulong dayday apitring. No agsakit ka, ni bakit mo amin. Iso pa nga asin. Sarda nga mo day tang aramid mo. Sakbay ama uma ni bakit mo kan ka. Timbaga tinam kan ka? Apay, no adda sakit mo, maayabam aya ni Pedring at tumulong kan ka. Maayabam aya nga aggao iti kanam, mangyawat iti danom nga inumam. Panunutom ka di anaimbag, sika, Bunjing. Alawanan bakit? Aday ta, di mo kayat talaga ti mabagbagaan. Ha, siyak tulaang ti makumakit ka. Apay, ti kunam, agnanayon ti anos ti babae. Saan?
Hindi bakit mo't. Anya kalakit din ayo. Ay ginak bakat-bakatan si Kabunjing. Taamangan numarurudak. Kat isipat kumanin kan kaday ti rapas nga ima. Anyati ko ng mare. Inton bigatan, ti papan mo ijay ilay. Uwan ko mamare. Kat no awan pa panam. Di agkuyugtan ama pan gumatang ti regalo dagiti anak ta. Wala, paisoan niya. Gumatang at mutlaang man iti regalo kini katuganga. Anya? Ni katugangang anagalas ti ugali na. Regaluang. Uwan mare. Regalwak man iti blouse kan lipstick. Barang sumaya at ipan nakilangan na kanya. No siyak laang. Ay uray awan. Pagan anok ngay arigalwan ni katugangak. Kat nakalalas ti ugali na. No nakasango, mayat. Ngam no nakatalikod, mapanak met gayam imarmarites di takaaruba. Ay namare. Uray kas di ugali na. Regalwam lang ta. Sana bale. Taitalaan mo't a Christmas. Maminsan lat makatawan. Anya di amom. No ti panagregalom kan kwa na. Kat maamiris na asaan anasaya at dagiti aramidan na kan ka. Sa bagay matkit di. Iso aregalwamon mare. Uray may salaang nga underwear no iso. Uray kita Kasta una ipanangidayaw na kan ka manugang na. No aramidan dayta. Nagadumot na ginatang mo pagbalkot mo iti regalo, mare. Wan mare, addaman ti regalo kini katuganga. Ha? Anya nga mare? Maamuam to mare. Saan pa niya ita? Masiguradok matlaan ang maamuan amin akaaruba. Anya? Regaluwak man ni katugangak iti regalo nga iti kaanuman kat saan na amalipangatan. Si kakit dimot, mare. Maburbur-tsa anak man no anya dayta. Maamuam to mare. Sigurado amas daaw ka. Nabartag naman ang jaw ko. Ngarod dya. Ay na, nagmayat lagi dito. Bartag, pare. Good one, mad pare. Nagmayat, bartag. Malipatan aming naparikot itibiyag. Ay na. Pagkunamad pare. Sabi nga siya, may kasano di bartag ka. Diyak malipatan di parikot ka. Siga, ada parikot na. Anya ko matipagparikot ang pare. Kahit nagmayat tubay, tibiyag mo, painom-inom nito. Inimer! Siga, hindi mat pare. Ada magparikot ko ka. Di mo ama? No, asino di parikot ka? Asino kumaba? Di bakit kumara? Iso di parikot ka? Anya? Kawan? Parikot ko talaga ni bakit ka? Nakangyaw-ngiwat. Ngamin, tunggal lagawit ka na bartag. Sungusong at agpailaan. At datan atas lamanok nga uba. Kutak na kutak. Kutak. Putno di magbagay pare. Basta talaga pare. Dayta. Di ugali dagiti babay. Nga iti kano man. Ket saan damay gat. Dayta putak kaputak putak. Pat putak.
Mayat bonjeng. Nabartek ka manan. Mayat lakay. Nangan ka din lakay. Nakakaskas daw na itapat. Itaman ba yan sa lodsodam? Nung nanganak ko. Nagluto ak nga rod iti naimas asidaan. Iso adam damagak no nangan kan. Kano saan igawan ka? Nakakaskas daw nga talaga. Nagsimpet ka man ita. Nasingpet ang ata Christmas ket nga rod lakay. Sa bagay magkiti Giblabon Christmas Day. Ure Christmas night lata. Sabay lang ko mga rota. Agtul-tuloy reta. Kinasimpet mo. Kinasimpet kipit mo. Aday ka, naikargakan iti karton. Tangay awan sir-serbim nga asawa, sikan ti balkot ko, isumti kalaungan itinam salbak ka. Nay, kanya kay dayta nakakarton itinagdakkel dito sa lasyaw. Uwang nga raw, no anya nga taday to'y Ay, lukatamot kakitaan taman no anya na itabinal ko ni Rayla arigalo na ka. Ay, nagsingpot na talaga na niya ang manugang, ma'am. Ha? Ay, man-mano ti manugang nga kaskin ko na. At lukatan taman nga raw. Ay, Ay na, kasla nagdagson mo ti kargana. Washing machine sakit dia. Hey! Pakanawam! Hey! Bumangon kan bunjeng salbag kakide! Ano? Isu siguro binalkot na ka ni Rayla nga inyag dito'y balay. Gaputa na uman iti kasta nga ugaling. unay hinday ta. Kunak lakit din no, anya ti imbalkot ni Rayla arigalo na ka. Detamit kaya mamartagyanan, ma'am. Ay na, naumamutin siguro Uray asino mat nga asawa. Mauma at talaga iti kasta nga ugali na. Tauray siyak mismo nga inana. Diyak kaya tinalabas apa nagbarbartat na. Nay. Apay ngay nga daak ito yan yaw na. Nay, kat... Apay ito yung nagtakala karton dito apay ka. Tapno mo man ya. Binalkot na ka ti asawam. Inyag na ka dito'y balay. Kung naklakit din, regalo na washing machine wano oven. Ngam saan mo't gayam. Ay na, bunjing aya. Manupay ay apaka si tikayat mo. Tapno sarda nga mo na ito panagin inom mo. Amok anauman kan ka ti asawam. Iso asaan nagbabain anangyag kan ka dito'y balay. Anya? Agyaman ka ba'y ta dito'y balay tinangipananakan ka. Di nakakatimbol lang ijadaraas. Agbalbaliw kan. Taamangan no iti sumaruno pa ng balkot nakan ka. Kat saanan aditi balay ti pangipananakan ka. Unay kamutan bakal?
Apay nga yakas dyan mo tinarangan mo. Oh, apay nga reklamo ka. Naong maak nga ruden ken ka, iso anapan ka insubli kiniinang mo. Ah, Agyaman ka! Tasaan ka nga impan ijay pagururnungan iti basura. Taamangan no inkargada kan ijay garbage truck. ay, sus, musika, bakit? Wala ka di ka aramida mo. Ay, no di mo kaya't nga aramidak tumananday takan ka. Sarda nga munday ta panaging inom mo. Saan pa'y anala daw ti amin, Bonjing? Saan mo may pare? Painom ka na. Di ka nga minang mauray nga umay ije pala. So ngayon maya ko na, dito pala yun. Ay, aray. Ay na. Pasensya. Aray. Ay, ngajak kaya tanda ginom. Anya? Agang angaw kang sakit di pare ah. Ay, siya pare, siya. Mabuti nga kami ng kinibakit ka. Ang mga nojak maputan ka. Asos, ijayan ayan ti basuraan ti pangipanan na kanya nung mabartagak paray. Anya? Bueno papagayam, ditang tinagkipusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki din. Nakapasa ka? Kita ang tinagan ko dito pagiwarnak nga igam ko. Ay, kita agman. Oh, aday tao. Anafe. Ay, board passeran to'y anak ko! Anya ti pukpukaw yun dito eh. Board passeran ni ading mo. Oh, kita ang tinagan na dito pagiwarnak. Oh, aday tao. Uy, sa wakas, nakapasa ka na din ko. Kalpasanti namin ano apa nag-take mo iti exam. Nakapasa ka matlangan. Anyamot dan. Masapul pa niya ipukaw mo? Anamin ano ang anag-test ngam sa anak kapaspasa? Ket, pudnumet. Naminsan nga pulo kan sa nag-test. Kaulitan na ba yan? Ika-iparamidan ni ading mo iti tarpulin na. Naskan ama-amuan dagiti amin at tao dito lugar tayo, abon pasar ni ading mo. Jay dakkel ah. Jay picture ko ah. Di mo liplipatan. Ipatingam. O nya, nakapasa ka matlaan, iti board exam. Awan result na. Nagbayagin ang mamon di resulta na. Awan pa nga ron. Damdamagak ta nakapasa ni Ana Faye iti board exam. Naggiddan kayo mo, iti mo. Nakapasa. Madaman nga gibit-bitin ni Manong na iti tarpulin di tarwar. Pununan sa amot amin na tarpulin iti aglawlaw, akas lag kampanya. Ay, imbag ata nakapasa. Kahit si Kangay, Hindi ko aman. Sa anak nakapasa. anya, ay sayang ti ginastos ta. Sapay inut-utang ko da jay. Di ka lalinalaing mitten karay. Ay, unay mo tindag ito'y nagado at tarpulin. Dito'y tayo mo't pag naan nga impitin da. Nakabababa. Maisabit dito iti sabong-sabungan na payong ko. Ado pa iti tarpaulin iti nga ti kalsada nakabitin. Amot, nakita? O, met, ti parang kablaw da kini Anafe. Nakapasalang iti board exam, pinunudan iti tarpaulin ti aglawlaw. Ada pa'y nakabitin iti poste oh. Why? Sa nabale, oray no saan ka nakapasa? Adan tulat tamat bright future mo. Saan lang nga dagiti board passer ti agbalbaligi. Sa dino tinapanan ni Karen? Rimorda mo iti jagayem na bakla.
mapandansa ka no, birok iti trabaho. Ada ayamat mabiro ka na trabaho, kat saan mat aboard passer. So nga rod day tatikunak. Ilit na mo nagbirok. Kasapulan na magkidi nagbirok iti trabaho na. Ta nakagraduar mo tay. Yakon ikan iti kwarta na. Makamon iti biyag na. Ay, kaasimat no kasta. Damang amin pamilyak. Naramid ko niti paset ko kani Karen. Napaadal ko niti kabsat ko. Apay ada kayo ti agwalwalis nanang. Ibaon nyo mat ani anaf eh. Bayam tagin ina na ni ading mo. Apay nga ina na. Nakabanlugan na. Board passer. Iso asaan mo nga ibaon-baon. Aniya? Gaputa board passer? Saanin nga agtrabaho? Nga uray agisagana lang kumaiti meriendaan mingag simsiminto dito'y balay? Bayamon. Siya kunti mangisagana iti meriendaan yaw. Saan mon asing ang tikabsat mo? A board passer. Anafe! Uy! Anafe! Yes? Yes ka pa'y dita. Ingkakit ditulungan ni mami nga aginaw. What? Kunak, ingkatulungan ni mami nga aginaw. Itay pa'y nga iso ti agtrabaho dito'y balay. Di ka matagtugtugaw lang dita Excuse me? I'm a board passer. Leave me alone. No. Board passer ka lang? Simadot kan? Gaya ma talaga ti agbirok iti trabaho, anya. Narigat talaga. Ay nga maganos ka. Adan tulad na mabirukan. No awan mabirukan ta. Mabalin mo nga ag-search si online. Mabalin met. Agaplayak nga agaplay. Wen, Karen. Agaplay ka nga agaplay. Adan tulad na pakaisabitan ti application mo. Imbag pa'y ni Anaf Tadan samot den pagtrabahuan na. Maala siguro day jay, ta board passer. Nagswertikit din ay day akaaruba. Oy, Karen, day tilaglaki pa. San ka ngagpili-pili ti trabaho? No adda may offer ken ka. Karen, papanamanan. Inaldaw ka mat alumablabas diti paraangan mi. Ang birbiro ka ngamin iti trabaho, anti. Ni Anaf Ata ka din trabaho na? Ay, awan pay. Nalaka lang ang makabirok iti trabaho day jay ta board passer mat. Sa bagay matkit di Kat, adda na biro kam? Adda anti. PA laang. Personal assistant. Wan anti. May mayatin day jay ang ti awan. Ay, sayang lang ti inadal mo no kasta lang ti trabaho. Ano samkit di na trabaho? Anyan to ngay ti sarkan ni Anaf a trabaho, anti. Ay kat, saan mat basta-basta Board passer ti anak ko. Agpili mat iti kayat na trabaho. Agreeing ka, antawan. Agreeing kan. Nagsapa pa'y laang mami. Mangririing kay manan. Anya nasapa, kadno alas Jason. Nasapa pa'y. Day tantumot ngamin agsilsilpon ti aramidem iti rabi imbis maturog ka. Kayat ko pa'y ti maturog. Bumangon kan. Panaglilinis Ay, di naman paglinisan, mami. Apay, kunak aya si ka ti aglinis. Siyak, ti aglinis. Iso nga rod maturog akpay. Win gayam, limabas ni Karen dito yung balay. Ada gayam trabaho nan. Anya ka no ti trabaho na? PA ka no? Personal assistant? Ay,
Nag-eskwela pa ilang rod, no kastamat lang gayam di trabaho na. Katbayam Amo, mami, para kartibla ang iti papel. Kan para timpla iti kape iti trabaho ti personal assistant. Amok Kasimot ni Karen. Kasta lang ti pagtinagan na. Di nan tumad ngamin nilalaing ti exam. Oh, sweldo kan? Wan manong. Umuna swildok dayto yo. Agsursuro ka nga gurnong, ading ko. Bastit pa lang ti swildok manong. Ay kat manayunan to dayta. Damit ti makunkun na promotion. Iso asay saya at ti agtrabaho. Napintas dayto yung kumpanya na sir ko. Ada future ko ditoy. Mapan ka din iti trabaho, manong? Wen, tado man ang tilinisak. Na-promote ak ngamin. Ha? Na-promote ka? Saan ka di a utility ak? Anya ka itan? Utility tech itan ti awag iti trabaho. Iso, mala nga iso. Para babaunak mo't itan ak. Mayat ano na-promote ka? Nanayunan ti sweldom. Adamot basit anay na yon. No kasta, ikanak man nga ron iti kwartang. Igatang ko lang iti make-up ko. Anya? Pati igatang mo iti make-up? Dawatam kanya? Itala nga dumawatak anya. Sika, a board passer? Dumawat iti utility laeng amanong mo? Awan pa'y nga ron trabaho. Agbiro ka ngamin iti trabaho ma. Kita man ni Karen, adang trabaho na. Personal assistant lang mo ti trabaho na. Manula ang ngay mo ti sweldo na. Mami, kayat ko day jay abag. Kaat gatangam ada kwartam. Anyamat tan? Iso nga tugot kayo dito yung mall. Tada kayo ti gumatang iti kayat ko. Ada kwartak dito yung igatang ko iti maintenance ko. Anyamat tan? Sapay nanginan samot dayta itudtudum abag. 5,000 laang mat. Ay sos, nagnginan. Sagsasanga gasot lang ti kabailak agatangan abag. Mami, board passer daytoy anak yo. Saan nyo kaya kayat nga igatangan itinangin na abag? Ay agtrabaho ka man nga, Meng. Apay, nauma kayo namang bakbakan kanya. Ay saan ngam nagadumot nga minti kayat mo agatangan. Kas ita, baga na kangingin at ipagpagatag mo. Di nakpay kayat nga igatangan nun. Ay na, agsapol ka nga minan iti trabaho, tanay. May sa tawon nga istambay kan. Saan nyo agatangan dayjay apag para kanya? Si Kanton ti gumatang, no adan to trabaho. At interview kita. Kat masiguradok ang maawatak adagos iti trabaho. Nasayat mo ta, tama kapag trabaho kan. Itulod ka? Ay saan? Jak kayat ti aglogan iti karag-karag at tricycle mo. Napili ka matan? Gapulang ta board passer ka? Ay nading ko, nagbalbaliw kan. Ket day ta tricycle ko timang sunsundukan kay di eskwilaan nyo. Itata board passer ka? Di mon kaya ti aglugan. Agay habak laangan iti taxi. Nagngina ti pamasahe. Imbag ko man adda kwartam. Amok tumat lang ay dinawdawat mo lang kini mami ti kwartam. Saanen anas ka nga kararag. Tamo ko rin sa anak nga kararag. Maala adagos ni Ana Fe iti trabaho. Ay na, di kag sigurado mami. Mom jay anak mo. Manipod nagbalin aboard passer, nakapilpilin. Rumbang lang nga agpili board passer nga road. Ada nagsab nga taxi. Ni Ana Fe mo't dayta. Sigurado, narag sa kasubo nga dayta. Oh, nasayata si Mang Patkan. Inururay da ka kini mami. Kaano ka ngay nga agruging agtrabaho?
Ay kat, itreat na kami mo't akan ni manong mo. Oray, burger lang kan french fries. Jack kaya dayjay at trabaho. Anya, apay adibo kaya at Nababamot ti sweldo. Pangrugyam ko maa, oray nababalaan. Agsapo lang iti sa bali. Saan arumbang nga sweldo ti board passer ti kasday kababa sweldo? Pakpakawan. Kunak tumat kin ka, mami. Napili day ta paboritom nga anak mo, aboard passer. Ayan, may atin ti trabaho mita, Karen. una, naipromote akon. Ay, congratulations. Ay sus, napugsa ti taligi tarpaulin ni Anafe. Aglisi ka, ang mga numay tayabkan ka. Ay, sapi jak makataray. Taday to heels ko. 4 inches. Api nga minadida pala inikat day ta atarpulin. Ket nabayag metten. Amon ti kaadwan aboard passer ni Anafe. Diyak man ako, no ape asaan da kayat nga ikatan. Anya ngay mami, nalpas yu ka din ngayong kararagan ni Anaf eh. Wan, ingkararag ko asapay ko mata maalamot kaniti trabaho. Sapay kuma. At dagaya man napintas sa trabaho ni Karen. Katuan, nakagatang pa yan iti kutse na. Iimbag man. At dakon. Oh, Ay imbag anak ka, no naala ka iti trabaho. anya ngay, naala ka? Jack kayat ti offer da. Anya, kasano adi mo kayat? Manager ti kayat ko a posisyon. Jack kayat ti nababa a posisyon. Ay, sos. Ay na anak ko. Kaano kanto ang maadaan iti trabaho? No kasta napili ka maut. Ay, kunakon ket. Agis tambay kalat tangaruden maturog kang agmalmalam dito'y balay. Imbag pa'y ni Karen asaan aboard passer taad na trabaho nan. Ay, anya lakit din ayati kastoy abiyag. Jack narod kayat ti nababa a posisyon. Ipilit yukit din. Di da kayon ti siya. Anya lakit din talaga. Bueno, papagayam. Ditan, tinagibusan, ti may sama na napakasaritaan, iti biyag, anay tampaw, dito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni John M. Sagsagot ka na kayo, ti Dan March YouTube channel. Agiyaman kami, itigay, panang tarabay.